for today's video mga langga, grabe din ako ang kalipay karong adlaw kay na ay pinaka-importanting tao sa akong kinabuhi nga nag-birthday karong adlaw niya mga langga. Mao gani ang ako ang ipangandoy sa tibok nga akong kinabuhi. Bisan pa man sa mga nagi-anak ko nga mga trials sa ako ang life diri sa Pia Vlog. So mga langga bisag suspended ta diri napita pero nakuha gihapon nato nga mag-celebrate og birthday din makapakaunta sa ato ang isig katawag. So grasya kayo. Grabe kay ka-blessing sa Pia Vlogs kay mao gani akong ampay nga basta natay grasya nga maabot gikan sa Ginoo nga ang ato ang silingan mismo number 1 ang ato ang pakaunon so mo mga langga pasensya na sa uban nga wala na ako na invite kay lagi layo man sad mo unya mga langga priority gid nako ang silingan nga mao ako ang invite ron sa bisag unsa nga okasyon namo kay wala nila ang magtinabangay kundi ang silingan ra wala kay laing nasampit kung unsay mong bation kundi ang silingan ra bisan pa man sa dili mo magkasinabot usahay pero ang importante gid nga dili ta magdumod sa ato ang silingan so kinsa to ang nakarelate ba mga langga okay mo sayaw sa ako diring gapita kay tungod kay nalipay si Pia Vlogs. So mga mga langga nga usahay maglalis mi usahay sa kuang ugangan og kani si Kian Lawas kay lagi og mag-birthday daw dili nako magsigigikay kay nasamukan sila sa daghan kay mga hugasonon unya naanad naman jud ko mga langga og mao gini usan ako nga naandan so may bitaw ang uban nga sa restaurant lang mag-celebrate kay para walay daghang hasol pero di ko katon sa restaurant kay lagi maguna-huna ako sa konsilingan nga dili kakaon sa lami pod nga pagkaon og mao to mga langga. Thank you for watching.